So hey, what's up mga Meg? Welcome back to our channel. If you are new here, please click the subscribe button and hit the notification bell. Ting ning ning. So for today's video, Ano sa may mga buhaton? i-update mo sa amo ang kwarto. Yeah. Ipakita mo sila. Yes. Nagpaunsa di kasi mong kwarto. Nagpahimo. Ano pinapagawa mo? Kwarto. Kisame. Oo, saan na? Kiss ang makeup. Okay, sa makeup. Tapos kantahin sa sila. Makapiray. Di lagi. Wala ko rin sila. Okay, 1, 2, 3, go! Kiss makeup. So guys, adto na siya. So guys, nagpahimo na mig kisame, no? So ang gapon day guys, nagpahimo mig kuryente na ngadto mi sa pinamangahan kuyog ko. Niya ka na, sige mo? Parang kisame. Wow! Wow! Chocolate! Wow! Wow! Sani! Wow! What's sani? Game. Alam na niya. Wow! Chocolate! Wow! Watching! Cheese! Na thank you! Open ako, oy! Na thank you! Open ako! Open na. Ganito mo, open! Open na to. Ganito! Thank you sa thank you. Open ka, Tanesh! Hala, dili ko mag-thank you sa Chini. Open! Wala pa tayo pamahaw, be. Na thank you. Open! So, I'm back, mga Meg. So, mauday ni among kisamino, pero ugma ra. Pero ugma ra ni makuan. Ma. Mahuman. So guys, tanaw din mo sa amo ang vlog sa Divine Mercy ng laag niya. So, sobrang lingaw jud kayo eh. So maura na nahuman no kiss ang makeup. So mga kahoy pa una. So update ani guys. Nawa guys, ipakita man. No, full moon. Sige. Sige na, Nits. Ayun, din! Bro, uy. So naikwarta gitaguan si Matantin siya sa phone guys. Taba, Christine! Mano? Oh, buto. Happiness. Happiness! Ibalik ka, di panday kay imong singot dahil tungkod. Tubod kayo. So, chika-chika. Chika-chika. So, ano masulti na mo dahil? Dahil, ano masulti na mo dahil nga happy kung kinuman mong kwarto dahil. Maura niya akong kasulti ay. Ah, sige, sige. So, naki-20 dahil. Ano di ba sambog mo? Hindi. Ano mo dahil? Ha? Ang saan na yung 20? Akong lamlumon. Ha? Sige, bumbo. Lamunon! So, mga Meg, this is my kwarta. 5. So, ano ganin mo 5? 5. 5. Tag 5 na namin. Hindi ko pa ma'am siya tila ko sa tumbol. Guys, tinawa na niyo ang mga sanina ni Ma'am Chitin. Ang tawag sa soda ni guys. Ay, bong kagad ha, kayo na. Uy, nasuwat. So, kasi kasuwat, anak. Oh, we'll see. Ano bisuwatan niya na para di siya makuan, masaag. Uy, bra, manday na dere. Panti pero brown na sa kanang sinang mga na. Yes. Pakita nila ang mga sulod. Mga chopstick. Mga straw, chopstick. Ang Mga liit. gamito ni Nitch para sa Kanunon. mukbang. Yes. So, this is my bitaka. Okay, pitaka na na sulod day. Wala, day. Tanawa sa day.
Nay piso day. Pila na kalibo ang nadra day. Libo-libo pa. Pila day day. Tanawan ako ha. Hoy, 4 resud guys, tabang. Ano ba ang mga langit? Baka naman. Laisyo 1,000. kay pitak ka, pero walay. Sulod. May tinain. So, pitakan sa guys. Taka again. So, gift na siya sa one of a friend sa Japan. Pili sulod na miss. Walay sud. Sureness. Yes. Sulain ko. So, mga chopstick. So, mga chopstick na siya guys. Daghan kayo. Chopstick. So, 1, 2, 3, and I love you. Oh, I love you 3, too. 4, 5, 6. It's true. True! Oh. Mapilo-pilo, mangod siya. Ganahan sa chin. O si... Peach. Daniel. Oh. Next. Mga sabon humot. Okay. Para pang... Puti. Ay! Para pa humot. Sabon humot man. What's that? Bayodero. Mga stars. Mga star guys, para Ang sa may kisame. butang Kanapa na yung mga kauban na... Palmolive. Silk. Baka naman. Kuha na na yung mga assorted ng mga sabon nga humot. Next na. Yeah. Yeah. You don't. What You else? don't have to be Beautiful to turn me on. Okay, so daghan siyang sabon. 1, 2, 3, and I love you. Ah, I love it too. 4. This is my ballpen. Okay, so mga ballpen na solo And na. this is my shade. Glide na siya. Huh? My shade? And this is my battery in my now. Battery para sa... Ako now. And So, sa mani. mga butangan sa cellphone every time nga maligog dagat or Yeah. swimming pool. What else? This is my kwarta-kwarta. Butangan ng kwarta. What's that? Cameraman. Regalo na ni Mamila. Charity. Yeah. Kana ay, kana sad. Nakadya pa na niya. So, mukha mo sa tadire, laban. Kasi nadra jay. Kuan, notebook, para suwat sa script. Egg Para tray. food na itlog. Oh. So, wala pa rin siya natanong organize tanan guys. Kaya wala pa din ni kabinet. So, kuan lang siya tiyan. Tansya. So, kauban na to mga stars kanina. Mga glow in the dark. Yeah. Ha. So napay nga na ang amo ang unang nga kwarto no. Na wala ra na mo gipanguha kay. Nice ki siya ni gabi guys. Mura ka nagtanaw sa langit. Or mura ka nasa outer space. Yeah. Next is mga notebook nga wala pa isuwat. Yeah. So, nabuka ang laptop kay. So shout out natin Chinky ra no. So, mouse na rin nabilin yun. So ang laptop is under construction. So, sa mani. Mga butanganag, mga mask. Tissue. Wet wipes. Wet wipes and tissue. So sa Nalagi si ubos, Jimin dagang. mga butanganan o mga so idol kaninich ang BTS o Blackpink. Yeah. So mga nadara kay mga pillowcase, and Pillowcase bed and sheet. bedsheet. Ay, bed sheet eh. Shit. So guys, ano nangyari sa iyo, uy? Cut na. Ano nga nangyari sa iyo? Wa. Ay! So, anong ginagawa ng mama mo? Nang limpyo dere. Bakit siya nalimpyo? Dagan katag. Kasi may dagat Katag. Nako. Big, smile. Hala, ba't So guys, dili na ako kutog. Dili na ako taman. Ayaw nang pagukod sa taong kusog mo dagan. Anay! Thank you! Gusto ko yun! So I'm going to labas-labas